Ang pababalik ng backlap, take 1. Pareng, kung ano nagawid ka kinilakay mo. Gusto ko kumari. Hindi mo unang aldaw na tayo baka da. Isus sindami. Hindi may kaduang aldaw na tayo manok da. Isugat sindami. Tatanga may katalong aldaw. Nagkami na mo mari. Na tayo lulo na. Narigatan. Puti abroad, take 1. Anak ko! Mapipati ng anak ko! Nagabrutak! Nagkarkatulong ang yelon doon anak ko nga buking ka! Ibagang gamit anak ko nga mali ka mga nitisupo! Anak ko! Ipagagdat! Ay, apo, ayat, madi nga makong kontak, dagito yung namdamber, dagito yung tao. Hello, Edmundo. Api nga ko makong kontak iti cellphone nyo dita. Inya serbi na nga kwa. Nga inggatangan kayo tagkakangina nga cellphone. Nakapawita ko. Kaya dati 60,000 man ang tempawit ko. Bayadam, dagita utangan Dagita nilamlamot yun dita kang kantina, bayadam mo. Hanga dagitar arak matun una umon. Api adan amwak nga kwa. Naturog ka kano di balay ni Kumare Marciana di na minsan nga daw. Inya iya ti relasyon nyo. Ay hamo ilibak te adat agi pulpulong kinyak. Amuk amin iti mapaspasamak kinyam dita. Ay haan hanggang aglastog. Gumatang ka ti NMAX. Ay haan nga data ti una NMAX nga. Inya la unay ti kwa. Apay baro ka, pinututan nagtupat, tapos tatasyak nagsakripisyo dito abroad. Ay haan, awan iti kwa, padasang mga latian mag, sino man tagbayad ang syakon? Ay haan, hindi ako mapagalang pagbayad mo, kano di ka laki di papawit ko. Agsugal ka pa, at amin king kangabisyon, nagmalasak nga nangasawa king ka, data lang malatig mo ting sangpo mo di balay mi. Ay haan, awan ti mangal ala, gawid agtita Pilipinas na kwa. Agsina ta, dala maamwak agkita ta kini Rafi Tulfo. Sige, ta kwa. Adapay ti papanak. Nagrigat ti biyag dito abroad, no muyo la kuma. Sige. Di ka pa yung mga kamustaan mo, no, kamusta dito kwa, Chinese pechay kon. Kastoy nabegla ta nga kwa. May iliw iti sibugnan. Alan, nangina iti lot nga pang long distance. Sige. Parang naman ay dati nga lalaki. Hello, Edmundo. Api na napanamanan. Imbaga magkinyam nga ag-shower alabiit. Inya alud-ud ka nga timalaw. Data pa nga motor nga inlibas mo manon. Among nga kasangsangpot ko lang nga nagapo abroad. Ito yan lang gini parang Michael nga. Agsubli ka dito balay. Among nga 5 tawon nga napukaw lakay. 5 nga tawong kung nga ayo dati Chinese pechay ko. Among mga 5 tawon mga katikag na. Tatala nga kwa. Nga sumangpetak. Dinakpay nga kwa. Lamyo nga mot. Di ka lang kwamot, kamusta mo dati Chinese pechay ko no kwa. Ay, eksibli ka to'y, agem L kam labit nga, lalakayang kan, agem MML ka pa lang di kwa. Ubobram, 5 ti puto mo Edmundo. Hanga dagi taton una agsubli ka dito'y balay ko, nakno mo kaya't syak ti umay dita ta kwa. Pagsawsawak, dagi ta kakaduam dita. Ay haan, dulamin nga kwa, 30 minutes na itatan. Insaw siya werak ti kwa, muno na nga rabi ko mga kwa, nga paglabing-labing tamot ke kwa, tinalawan nakpay. Subli ka dito ay haan na nga mabalin, 5 nga minutos no hanggang subli to, sakti umay rumaut di tata kwa. Ay no hanggang subli dito kwa, itapwak ko aming nabadam di terwar.
Magyang ka dita kuan laklakayan ka nag-ML nga kunamlan no kuakan siya lang nga tinang bibiyag ginyayon tapos data lang nga ubraem nga kwa si bugam la ko mama dati Chinese pechay kun tapno wada magangganas ko gipawpawit kinyayo ti midulan sige subligat to yan 5 minuto hanggang lang makasubli si balsi data nga motor pati ta cellphone mo bura kag dita cellphone mo dita rupam sige. Hello, Edmundo. Apin yung oras ang gadi ka malagawi doon. Nagitanak mo wanda pa'y. Di yung malamo gapon nun, napipiapay dyan manok tamuda gapon. Nirabi ka malata nga agbarbartukon. Agi, ayam TML nga mo man rason ta, mabaling ka mga ayam tibalay. Nirabi ka nga na barbartuk lakay. Baga mga nasa pagagawid tatatakwa, naka-90 snack. Hindi namin sa nga rabi, alas 3 sa parbangon ka nga nagawid. Diti ba kinyam, di namin sa nga rabi, lakay awang pantikong kung nagkinyam, yung sumba mo, gumatang talo bigat, kunam. Na estilo ka data, ay nga kwa, buobraam kinyak. Manong atawon na nga na pukaw, agsubliak nung malay Londonon. Imbes nga pagungarap ko mama tinay Chinese pechay ko dito Pilipinas ka awam mo lata. Si kama lamang idurdurong kanya nga makikamalala. Makikamalala aklat tandap no kwa. Mapakinabangak pa dati Chinese pechay ko. Kalakalan at isabalin. Ta awam mo serbim nga asawa. Da talaga rin ti kwan. Ti maaramid mo kumama kinya ko. Basit let inumin Padasa magawid dito yung nabarbartag takwa. Kartibag tatakwa, latag mo. Nirabi ka malat nga kastan. Di ka malagawid yung kwa na limpyo dito yung balay. Ni serbi na dati balay nga paparamid ko no kasta. Alis to ang tagawid no ang kagawid tatakwa. Hana nga sangpatan dito yun. Sumuro takong kinikwa. Sige, adi. Naman sirip-sirip ang sikadit ka, Antonieta. Kakumagi sa ang kupinag-pinagiti, bado na giti, adim na Kaling ta, kalkalunay nga, pamutpad tayo tata. Kumanta mayo. Siripo man datay karuba tayo kukuha, dan adati pasganda. Madam dasarin tig igado kada kuhan, panpansitin dito tayo malayabahanan. Nalipatan na tayo sa nga imbitaran. Kaging lalabas. Yung lalabas ka, naparbaring ang kuha. Yabanda ka. Ang daging lalabas, kinapan naging gagatang kinantisuping, barbaring ayabanda. A few moments later. Simang patkan, niya nga iti kuha, kinkinan mo jay, daman siguro na mamijayon. Pada kay man lang niya kasla aso niya makang angot ti niya ti ayan iti handaan kada inumang kada kay di nga gama. Di ka nagpaid. Ipayawid tamot ati kuha pansit kini bibing kamot. Bababawi lang hanapan mga naimas na kitay handada. Nakapapkad mo di Shanghai da. Di igaduda kurang diramad na. Di adobo nakamamantika. Babawit nga na pa nakibertihan na kumata na pa naging lalapas. Diyos. Siga lagar ti pinakandan. Siga pa itagreklamo mo. Di ka lagbay. Ay, po guys, mga di naman malpas dito yan. Maita, Heronimo, anak ko, may kimantoy tabilinan kayo. Amo yung mga piyesta tay tata. Ka ado taglabas-labas nga tattao terwaron. Umay da mayor damdama anak ko. Kadwa na dagiti konseho municipal na. Membro ti konseho na. Umay kano pa ni congressman. Ka amo mga itila ayan tayo ti papapananda dagita no api gamin data nga kapitang ke tanda nga masango ida. Wan anak ko. Aji igado adi jay ti uyusan nagaburan ti panpanti ijay. Aji karahay adi jay ti jay amom da jay uyusan jay nga ato nga jay sirok ti uyusan jay nga pagkabilan ti panpandilin ko. Inlamang ko jay karahay. Di kaldereta, di dyan ti aparador iji nga to. Di nagkabilan di pagkabilak ti gagawin ko. Won, nasumangpa dagita karuba. Dagiti mamermeraot nga kabagyan tayo. Ipasawang kinya di sinamsam itan. Kindagit akin bitwelas. Ibagam nga isulat ti handa tayo.
Amo isang sango pati di Shanghai nakadulin. Ang kaabay da dyan ti karahay di nga to, di dyan ti sirok ti parador. Ay apo anak ko na irwar mo dagita, ay awan. Bawat may sa tita, karoba tayo ko sa nga pulo ti alam na. Kunamla no kwa, mabisbisinan dala unay. Ay naku. Dati biling ko anak ko kat mamisi tatay tatara nga aldaw ti kwa. Dadakkel nga tattao, hanga mabaling nga maibusan da narigaton. Amom dagita nga karuba no kwa. No idasar mo amin, awan tagbati. Diyos ko, durusok, daragita. Aglamot, dalagaro doon, agiyawid, dapay. Iso nga, kuma anak ko. Laglagi pong dagiti, bilbiling ko Kahamal lang nga may kanay mo lang nga, maburbura dati lipstick ko. Napanan ni amam, agbarbartik manan. Ay, dugyot nga, tanga amam, manipod pa ini na minsan nga aldaw kuma. Mabutang nga mausawa nun. Nakon, kagururay na apo pa din. Gusto yung billing ko. Oh, hello, Edmundo. Nyay, kamusta kay titan lakay? Wan ka data virus nga rod nga kwa. Nga gwarwaras ka no dita. Wan, nakapawit ako. Pawit ko man lang mo ti dagos mga damagam mo. Di naman la kamusta mo no kamusta titoy. Ka ayos la tama Natoy adi ka mga rumwar, tataya la rumwar pa na nagpawit, baga mga masapol yo, nga baga mga wanigatan yo ti alkohol. Kanto gumatang ti alkohol, damdama, numaalam na di pawit ko. Gumatang ka man ti prut-prutasan. Irama mo madagita, durkab nga karuba mo tan, kada chismosa di tan, igatang mo ti alkoholan. Tapno, data pagbugo, data ngungiwa, da numalpas dagi chismes. Baga mamagkinyada nga talnada pa lang iti kwa ti agis assembly na kita chismosa di tatapno kwa hanga isuda pa iti gagapo na nga gwarwaras iti virus dita nya madanagan ka nga kwa ay apo lakay hangka nga madanagan kasano nga madanagan ka masano nga kwa ka virus ka kumakit di ka nga mausawan napumpuno launa iti alcohol data bagimon iti baga mabutang nga mausawan, mabutang nga mabaing ka nga mausawan. Ay awan iti virus nga kwa. Ganto gatang damdaman. Nya, iti baga mga gatang-gatangan pa ilaang nga kwa. Baro nga cellphone nga, grigriga talaga dito abrudon. Pagatang ka man ti baro nga cellphone. Ay haan, pag-emela nga kaya mo nga itong pak kingam data cellphone mo nag-TikTok ka latang nga, ay hana nga kukan mundo ata nagrigat iti biyag ko dito abroad. Pagtalnaan mo, dagita aso nga makaringgol dita kwa. Istorbo, dagita aso nga magtataol dita. Basta dati nga yung pawit ko. 68,000 man din pawit ko. Hamang data nga 68,000, kadual daw yung man lang gastusan nagtipid kayo mo, gatangan nyo amin nga masapol yun. Hamo mga ramaraman, nagitar arak mo ditan. Sa kalag, parayag mo, agpainom ka man ti sa nga barangayon. Sige, gusto nanta kwa. Awan ti load ko nga kwa. Nangina ti long distance. Iso nga man manuak tumawag, di naman lang malagi pa kamustaon mo. Ay, awan load ko nga niya, serbi na, dagiti pawpawit ko. No, di kayo agload. Sige, gusto na dati na nanginay iti long distance. Tsak pa ito na tumawag kinyayo no nakapawita ko. Sa kailang mag-message kinyak iti messenger ko no masapol yung kwarta. Sige, dagita ubing kita mga data arak man iti unaumon. Mamwa lang ta kwa.